Mateo Kapitulo 13. Unya misugilon si Jesus kanilag laing sambingay. Ang paghari sa Dios nahisama sa usa ka tawo nga nagpugas og mayong binhi didto sa iyang uma. Usa ni ana kagabi samtang nangatulog ang tanan, usa ka kaaway ang miadto ug misabot og liso sa mga sagbot sagol sa trigo ug unya ni biya. Sa nakatubo na ang mga tanom ug misugod na pagbuswak ang mga uhay, diha pa mailhi ang mga sagbot. Ang mga sulugoon sa tag-iya miduol kaniya og miingon, "Sir, maayo man unta ang binhi nga imong gipugas. Apan diin man gikan ang mga sagbot." Siya mitubag, "Usa ka kaaway ang naghimo niini." Sila nangutana kaniya, "Gusto ka bang mangadto kami ug pangibto namo ang mga sagbot?" Siya mitubag, "Ayaw. Kay sa inyo unyang pag-ibot sa mga sagbot, basig maapil og kaibot ang trigo. Pasag din ninyo nga ang trigo ug ang mga sagbot magdungag tubo hangtod sa ting-ani. Kay ingnon kuraon niya ang mga tig-ani. Ibta ninyo pag-una ang mga sagbot, bugkusa kini ug ilabay ngadto sa kalayo. Apan tiguma ang trigo ug hipusa didto sa akong kamalig." Unya misugilon si Jesus kanilag laing sambingay. Ang paghari sa Dios sama sa liso sa mustasa nga gikuha sa usa ka tawo ug gipugas didto sa iyang uma. Mao kini ang kinagamyan sa tanang liso. Apan sa pagtubo na niini, nahimo kini nga labing dako sa tanang tanom. Nahimo kining kahoy ug nanugdon ang mga langgam niini ug nagsalag sa iyang mga sanga. Si Jesus misugilon na usab kanila og laing sambingay. Ang paghari sa Dios sama niini. Gikuha sa usa ka babae ang ipapatubo sa pan ug gisagol sa balig tulo ka takos nga harina hangtod mitubo ang tibuok binasa. Si Jesus migamit og mga sambingay aron pagsugilo ni ining mga butanga ngadto sa mga tawo. Wala siya'y gisulti kanilag bisag unsa nga dili pinaagig sambingay. Gihimo niya kini aron matuman ang giingon sa propeta. Mugamit ako og mga sambingay sa akong pagpakigsulti kanila. Suginlan ko sila mga butang nga wala pa hibalui, sukad mabuhat ang kalibutan. Unya mibiya si Jesus sa mga tawo ug misulod sa balay. Ang iyang mga tinun-an miduol kaniya ug miingon, Pasabta kami sa kahulugan sa sambingay mahitungod sa mga sagbot sa uma. Si Jesus mitubag, Ang nagpugas sa mayong binhi mao ang anak sa tao. Ang uma mao ang kalibutan. Ug ang maayong binhi mao ang mga tawo nga sakop sa gingharian. Ang mga sagbot mao ang mga tawo nga sakop sa yawa. Ug ang kaaway nga nagsabod sa mga sagbot mao ang yawa. Ang pagpangani mao ang katapusan sa kalibutan. Ug ang tig-ani mao ang mga anghel. Sama nga ang mga sagbot hipuson ug sunugon. Mauusab kini ang mahitabo sa katapusan sa kalibutan. Ipadalaon niya sa anak sa tao ang iyang mga anghel. Hipuson nila gikan sa iyang gingarian ang tanan nga mao'y nakaangin sa mga tao sa pagpakasala. Lakip ang tanan nga nagbuhat og daotan. Itambog sila ngadto sa kalayo nga nagdilaab. Diin maghilak sila ug magkagot sa ilang ngipon. Unya, ang katauhan sa Dios mudanag sama sa adlaw didto sa gingharian sa ilang amahan. Busa, kung may dalunggan kamo, pamati